Cebu City Traffic Operations Management o CITOP niabiso sa katauhan nga dunay rerouting sa mga lugar diin maagian sa Sinulog Grand Parade karong Domingo, Enero 18. Makita sa Hulagway ang carousel route sa Sinulog Grand Parade nga maoy maagian sa mga dancing contingents karong Domingo. Doon na sa paghahimuong total closure sa mga lugar nga maapil sa carousel route sugod alas 5 sa buntag. Samtang ang mga bus o minibus gikan sa South Cebu nga padung sa Cebu City adto na paagiun sa Mambaling Access Road sugod alas 2 sa kaadlawon sa Domingo. Si Eddie Dosaban, Acting Operations Manager sa Cebu South Road o Cebu South Bus Terminal, nibutyag nga sirad-an ang terminal sa susamang adlaw ug tanang mga buses adto ibalhin sa SRP sa wala pay alas 2 sa buntag sa Domingo. Alas 10 na sa gabii sa susamang adlaw mamahimong makasulod ug balik ang mga buses sa South Bus Terminal. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nihatag sab og mga special permits sa ubang mga public utility jeepneys nga maoy maghatod sa mga pasahero gikan SRP padung sa Basilica del Santo Niño.